Senior! Dili sa allowed ang minor age, Minor. 17 below o katong senior nga 66 above. Ngayong hapon mga igsoon, padung kita sa Basilica del Santo Niño. Itong matikdan karon mga igsoon nga higpit sila sa security. Kaduha tungod kay wa may procession, dunay mobile procession ipahigayon karong pipila ka minuto mga igsoon. Compose na siya sa 5 kasakyanan. Ang usaan na mo'y magkarga ni Santo Niño para mga igsoon. Kita ninyo ng linya yung igsoon. Hindi na lang kita masuod. Pumunta na tayo maigsoon. Ang sugod na ba ang mobile position? Santo Niño mo to yung dito sa mister. Dito lang siya sa dito. Ano ka? Ako pwede ako din usap mo. Sir, matanda ko sir ba? Sa oras ang sugod ang mobile position. Size din mo. Size? Mo bitaw mo nagi dili na pasudlan diri. Mo ba? Ala size daw, size. Mo nag-ingon nila sir no nga 5 ka vehicle ang kana goro convoy sa position. Thank you sir ha. Mo para mag-igsoon no. Higpit sila sa security o higpit po sila sa kuan. Gidaghanon sa mga tao nga mosuod. I don't know mga igsoon og ang wa makadaas sila ang vaccine card kung magasuod pa. Mga tana ta. Sir, punta na ako sir. Kanang ang makasuod ka to rang na vaccine card no? Oh, mo so panggil pagbawal gyud nila nga katong wakadag vaccine card. Oh, Di jud kasuod. kana may kuan daw si pulis nga mo kuan ba mo. Mo check. Ang sa gidagaron sa tao sir, gi kuan pod gi limitahan. Wa ko no ko Nakakuan, Oh, doon ang limit. wa jud to. Sige mo pasod pero Sige pasod. mga asing komedya ug di nakabot ko di na pasudlon ko 5:30. 5:30. Gumikan kay ang procession, ang mobile procession magsugod naman og 6:30. 6:30 man. Okay. So mao ko to Mixon. Thank you sir ha. Sige sir. Ubay gyud ang maglinya. Tara na to sir. Check lang ako kay dili na sila ala mo pasud og first dose lang. Kinanglan po di Higpit vaccine. yung pagbawal sir no? Ang walay vaccine card sir. Dapat ko ang yung complete og second dose. Fully vaccinated dito Fully vaccinated. nga dili sa allowed ang minor age, Minor. 17 below o katong senior nga 66 above.
Doon na limit sa kidaganon sa tao sir nga episode. Sa dito ra magkatubag na sir. So sir, kasi sila so- mo yung nag-control dito para pasuod sa Santo Niño. Apan giingon man to sir no nga pagabot sa 5:30 Close gate. close na. Oh, close gate. So doon na gyapon malimitahan gyapon. Oh, close. Anyway sir, thank you sir. Oh, sige sir, salamat. Pit signal sir. Signal. Mau ka to. Maigsoon. Maigsoon. Tingin niya. Maski tuod og COVID times mga igsoon, di ginato mapugnan na atong mga devotees, mga kaigsoon ng devotees nga muduaw yun pinalanggang Senior Santo Niño. Kita na ito mga igsoon, no? Doon na yung mga blockades. Ma'am, pwede ko mutaran niyo ma'am. Tanan lang ko og gay na ra mga umpila na maka oras na naglinya. Kadali ra. 30 minutes. 30 minutes. Fully vaccinated naman no ang gialaw. So dadaan ninyo inyong mga cards. Yes. Okay, thank you. Maro to. Sama vlog. Cebuan no 1 2 3. Thank you. So di na kata magdugay magson ato lang atangan ang convoy sa 5 ka vehicles nga moagi sa third bridge ang CCLX Lagmit mga alas 9 gabi eh. So taas pa ang oras nga akong paaboton. So snack sa kamagson, kita-kits later.
Paboto na to si Senyor Santo Niño. Pet Senyor! Pet Senyor! Pet Senyor! Pet Senyor! Maikson. Tanan nilabay na Senyor Santo Niño. Pet Senyor niyang tanan. Si Silex at my back. Okay, maikson. Dagan lagi na ako. Di ko kalimot aning sinulog mga igsoon. Gumikan kay ang akong drone. Hapit yung mahakbong tungod sa nahupdan og baterya. Pan okay ra mga igsoon. Importante nga nakuhaan yun nato si Senyor Santo Niño sa duol. Ug dako natong pasalamat nga tagaan-tag maayong panglawas. Amping mo kanunay mga igsoon o hinaot nga magpabilin ka mong ma-upside.